malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, gikan diri sa among bukirang barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa amihanang Subo, perting sa diya karon kay nangandan na sa piyesta ni Senior San Narciso, ang among patron diri sa Konsolasyon, uban ni Sibi og ni Dr. Iris kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat ninyo karong dayong kilom-kilom sa inyong pagpadayon na sabnamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan o mga kasing-kasing. Ang atong sugilanon karong hapuna, atong gitaytulan og katapusang usa ka dako. Nakahinomdom ka ba doon na ba'y panahon, doon na ba'y higayon sa imong kinabuhi nga naabtan jud ka sa katapusang usa ka dako nga wa na kay lain itong magasto gawa sa katapusang usa ka dako. Nadasig kining atong sugilanon karong hapon sa among nanggawas maming Dr. Iris kay doon siya meeting, doon siya importante nga kalihukan sa Cebu City. So di kuyog ko gawas niya nabilin itaw si CB diri sa among panimay. So pagbalik namon Dr. Iris si CB susmuragyog nakakita og manulunda nga nalipay ba jud kaayo kung ingunalan unta ta kalipay bitaw. Ini kakita nato sa atong mga minahal sa kinabuhi nga taud-taud nang wa nato ikita. Kaming sibik, pila ra gayud mi ka oras nga nakabuhag pero sus nagyapay-yapa siya nga nihangop ni Dr. Iris. Pero duha ka insidente karong adlaw nga ako nasugatan, wa lang gyud tuyo nga mo'y naka aghat nako sa pag hatag ninyo sugilanon sa atong kalisod, sa sugilanon sa atong kaapiki. Mo ni atong gitaytulan katapusang usa ka dako. Samtang na meetings Dr. Iris nikay-sikay sa kung akong paniudto. Yung humang paniudto, dito ko sa usa ka coffee shop sa Cybergate, diya sa Robinsons, sa Puente. Unya, sa maong coffee shop, naglinya mi, napaabot ko sa akong turno, na maka-order o kape, usually, mangita kong tamis ba, na ipari sa akong kape, usually kuhaan ka ng chocolate chip cookies. Mga paborita mo naman Dr. Iris. Ganahan ko anang yan, ilang chocolate chip cookies ini maong coffee shop. Pag abot na sa kontorno, ni order na ko, gani ko ka-order kay ang sales girl, marag familiar na ba sa akong naong, nga mga akong order. Pero tagsara kay ko makalugsong sa syudad, pero isa kalimot siya. Cafe Americano, gihapon ni mo, sir. Ko mo lang gihapon siya. Regular size, gihapon ko. O niya, chocolate chip cookies gihapon. So, kumpare. So, mungkin na po naandan nga order diha umang paniudto. Kasamtang, siya ramang usa. So, busy kay siya. O niya, giatimanan niya ang order sa Pikas, sa katong previous nga nasundan ako. Pero diha na say, naglinya, diha pa siya ako sa luyo. Nga, primero usa pa to, sunod, doon na niabot nga iyang kaila. So, istorya na sila. Unya, dagko kay silang tingog ka na dili bitaw hagaw-haw, pero wag ito sila mag-expect ba nga reporter ba ko. So may kay ko maminaw. Pero namong Dr. Iris, si Iris mas may maminaw og mga conversation kay pasangilan mo kung Iris nga bungol-bungol na. Pero klaro jud kay ilang istoryahanay. Primero, kining ang usa do na kay istorya sa telepono. Niabot nang iyang amigo. Giingnan ni amigo nya naon sa man. Mura sila og naningil bag utang. Ingon tila amigo, sus, paita. Tando-tando lang ko, John bayad. Ingon siya, giingnan bitaw. Tika, gahi ka lang bayad. Amot o sa ilang negosyo, basta murag naningil silang utang. Nagsugod naman silang istorya, katong niabot niyang amigo, pulo sila laki. Giingnan to yung istorya sa libro. O tawag mo balik ha, tawag balik, kaya na ako importante diri. So sila na yung istorya. Siya, ay lagi kumpiyansa na ba? Di kinang bayad ba? Di ka kumpiyansa na ka kuan na gahi ginag-o. Ako pa sa una biktima na sa kuan pero ay ginaglong mo bayad naman na madugay. Ingon siya mao bitaw sus ano guna sa kung panahon ay pila ko ka oras dito ka atang-atang wa jud mabayri. So ingon siya bangkahi ko ha. Nihinay na ilang tingog. Ingon to wa ko kwarta. Ingon siya bangkahi ko kay wa man ko kapaningil. Wa man jud kay takwal diri. Amot sa tele gigamit ka terminos kwarta. Ingon siya ako bay, diha ta ko'y kwarta niya. Nagpatubir man ko. Kay mahal ba yung gasolina ron?
nagpatubil ko niya, wala ginabilin dari. Ingon siya, ako ba niya ko'y 8,000? Pero ibayad din ako sa bahay-bay. Mapapahawa mo sa among bayog, di na ako naibayaran, balik 2 ka buwan. So, I don't know, 4,000 tayo yung abangan sa bahay. So, malidagan ba sila istorya ba? Naingon na itong son, yung saan na ito ba, nakalinya naman ta? Di ta mo order? Siya, panglingkod lang ta. Kaya daghan maging tao. Kaya dito sa Cybergate, na sila UN Day ba? United Nations Day ba karong adlaw? So daghan kay bata, daghan kay mga ginikanan. Basta puno ang tanang restaurants dito niya. Bisan kato among coffee shop nga dili kayo puno usually. Perting daghana kay mga bata dito mag-ilis ilang costume, mga ginikanan, kuan kay ba? Busy kayo katiman sila mga bata. Nya ang papa nag-order og kape, ang mama ug ang bata mo busy kay papangandam sa UN Day. Siya, di ito itong bantayan ba? Daghan mga tao. Siya, basta maglingkod ng tao. Kaya dito, God, usually mo lingkod ka sa lamisa, mo order ka, wala na yung manghilabot mo, basta na lang kay order. Pero wala kay order, usually pagawason ka kung doon na laing customer. So, mutuin lang. Hinay ba ilang istorya pa nga? Sus, makaingon ba kung mga sus? Naman ko'y gamay kwarta din, kapila pa pingon din, order lang mo, baby, ako lang bahala ninyo, pero waman sa mutukar atong gahamugiro, naghilom-hilom radyo ko. Plus, o mulingi ko nila, makabantay ba sila, nakabati ko silang gusto nating mauwaw. Pero, nakasuway na ka, anak. Nga, kana bang ka-ordero na ka, na nakas restaurant, or katong bahina na nakas sa coffee shop, yung imong realize wala kay kwarta. Kunya, nag-expect ka nga, yung imong higala, nakapaningil, nakakolekta, nga makabangka nimo, wa man sa siya collection, kay gahip sila ang gipaninglan. So, wa na lang gid ko mo tan-aw nila duha. In fact, later on nakakita ko ng lingkod yung sila lamisa, wa gid sila gi-order. So nang hinaot na lang ko wala yung customer nga moabot aron di daw sila mapagawas. Pero kasi yung silang istorya kung saan nila nga makakolekta sila, makakwarta sila unsa to ilang negosyo. Yan ingon day itong usa nga katubta akong kwarta bay, last naman lang to bay, di na lang ako patubil. Pero kapoy sa kay commute. Init kayo. Dugay kay kumabot. Yan di tayo nung magkita. Kay dugay kay commute. So, dati ito yung sakyanan na napugos lang siya patubil. So, nahurot ang iyang kwarta. Ay doon sa unto nila. Kay nakapaniugto ba ito sila? Kay palis naman. Lapas naman yung paniugto. Sa dihang naglinya mo dito para kape. So, nilingkod na lang kung ako, nalingaw sa mga bata nga, sus, ang mga ginikanan perti ng kuha na bang sa ilang costume, sakto ka ni kana bang ang ilang mga costume sa mga national costume ba sa nagkalilain nga mga nasod. Unya kahibaw jud ko nga perti naghanan na busy karon kay bisan sa mga post sa Facebook na ang mga ginikanan na proud kay sa ilang mga bata nga nag-costume sa nagkalilain nga mga nasod sa kalibutan pag representar sa mga sakop sa United Nations. So, nahumana ang tigom ni Iris dito sa Cebu City, pauli na mi. Ya pasado alas 2 naman mi na mauli. Haskan trapika. Pati trapika na si motundugay kayo na abot. There is by. Yes, talamban, nasangit mi. Kakita mista ng mga litrato sa mga nanagan. By the way, hibaw ko ang nidagan na pagkakapitan sa Banilad, si kanhi Cebu City Councilor Leah Hapson. Councilor Leah, kakita ko sa imong mga posters. Good luck sa imong kandidatura. Gusto mo takos nga leader des Barangay Banilad, why lain si kanhi Cebu City Councilor Leah Hapson. So duha ni kaamiga na kong konsehal sa Cebu City nga nanagan. Pag agi sa namong Barriulos, kita sad ko sa litrato ni Konsehal Nida Cabrera. Amot si gidagana ni Konsehal Nida Cabrera, ang gibutan dito Konsehal Nida Raman, di alay pagka-konsehal sab ang iyang gidaganan. Pero si Leah Hapson pagka-kapitan ang iyang gidaganan. Ya daghan kay siyang mga karibal diri sa timurag tulo to ka grupo sa mga kandidato-kandidata sa Barangay Talamban Barangay Banilad sa Cebu City. Sa Barangay murag sa Banilad duha ka grupo ako nakitaan. Sa Barangay Talamban murag tulo. Perti naghanang grupo. Naapay nidagan nga Kaminadi, na nidagan nga Arcilia. Ug do na pay laing grupo nga nidagan sa diha sa Barangay Talamban. So good luck. Hapit na ra ba? Lunes na puhon ang eleksyon sa barangay o sa Gudiyang Kabataan. So naabdan ming Iris o mga kapin sa oras nga biyahe gikan sa Cebu City hantod miabot mi og Mandawi hantod isangko mi diri sa Konsolasyon. Unya
doon na may tuyo unta, doon ay sugo na ko sa Iris dito sa Cebu City. Wa man naapikhan ba mig oras. So inko sa Konsolasyon na lang ars. Dito na lang ako tumano ng imong sugo. Dila na ko isulti o siya sugo. So pag abot na mo Konsolasyon, parking mi og kadiyot kay akong gituman na sugo ni Dr. Iris. Usa siyang sugo palit kog pan. Naman mi paborito nga bakery diri sa Konsolasyon dayon ng saka diri sa among Pinoy-anan. So dito ko sa bakery, linya na sad. Nakauna na ako nga inahan og anak. Batan-on pag inahan pero doon siya anak nga murag nag-eskwela sa high school tingali kay nag-uniforme man. Unya murag taga Konsolasyon na to. Pero singot kay ba sila, klaro kay nga gikan dito sa eskwelahan, nanakay ba og habal-haba roon sa ilang gisakyan. Basta singot kay sila pag-abot dito sa bakery niya. Bugnaw man ang bakery. So naka mahayahay ito silang jutay dito sa bakery. Unya, pag sila rin ako nasundan, ang inahan, unya, nilinya sa rabatay, kubuwag din sila. Kaya ang inahan din, palit ang pandesal, unya, nahatagan ng inahan, may basta reporter ganit, nakabati kitang istorya. Ningon ng mama, unsa man na imong ibit-bit. Wala na ba tayo kwarta? Ningon ng bata, ako ra ma. Kay i-Gcash manin ako. Nadi ka kwarta sa mong Gcash. Naama. Apa ko'y nabilin sa Gcash. Unsa man na imong gipalit pa? Siya basta lami ni ma. Ako lay bayad ani. So, ang mama pandesal para tayo tutong pamilya. Pero bata ni palit gyud iya kana mura tang mamon. Ang iyang gipalit, yang mamon. Mas mahal man na kaysa pandesal. So, iyan ang pag-abot na siya turno, diyan na ko siya luyo, giingnan niya ang tindera, Gcash lang ba ang iyang bayad? Pila man ni? Ingon ang tindera, 38. Sus, ang bata, naugnol siya. Ha? 38 ni? Siya. Wa na lang yung taon niya dayon. Gibalik na lang niya dito sa basket na sa displayhan, sa pan. Ingon ang mama, inan bito, tikang wa tayo kwarta. Ingon ang bata, kaya mo tulong ko 20 lamang. 38 man di ay. So, lakaw na lang yung taon sila. Ang inahanog anak, kanto na lang pandesal nga gida sa mama. Wa na lang palitar sa anak tong iya untang gusto na mamon. Unya, makaingon ba ka ba nga sus? Kaibog na unta sa bata. Baka na bang nag-imagine na unta siya nga mag-ingkim siya sa mamon samtang mupauli. Unya, iya mga isuon, gipalitan naman siyang mama og pandesal. Pero di, taon kaabot ng iyang Gcash. Doon na ba yung minimum sa Gcash? Murag wa man, pwede naman ang Gcash nga kining bisag pila na piso ang nahibili di pares bangko di ba nga dunay maintaining balance na kinahanglan sa buton pero apparently wa jud to kaabot og 38 ang iyang nahibiling kwarta sa Gcash. So mao na to ang nakaparealize nako nga tagsa nato do nagi panahon sa kaapiki ba nga ang katapusang usa ka dako dali atong magasto aron di ta malunusan sa gutom aron matibway nato ang atong obligasyon aron atong mabayran ang atong mga utang ug aron atong ubakha atong mapalit ang atong panginahanglan. Yung mo gani lisod kayong hulbuton gikan sa imong pitaka ang katapusang usa ka dako. Yes, nahibaw ko wala usa ka dako ron. Amot do na pa bay ang atong usa ka dako sa una katumang lapu-lapu. Di ba kato lapu-lapu nga dunay lungag momentoy katapos sa dugay na kay ko panahon wa kakitag usa ka dako. Sa mga dugay na kay ko kakita og 5 centavos. Dugay na kay ko kakita og 10 centavos. Ingon ana ang epekto sa tong inflation nga murag ang 5 centavos sa una piso na karon. Sa kagamay na lang sa mapalit sa atong kwarta. So tingali makaingon mo, wa na may usa ka dako ron. Pero ang akong pasabot kanang katapusan bitaw ninyong hulbot. Kanang katapusan ninyong sensiyo na kining ibayad ba kay ako ni attempt ko og pagbayad pag sa ako na turno ni attempt ko bayad sa tanan ako sensiyo so gikuot ako sensiyo diri sa ako sinturon na mo kay gamay bulsa diri sa Kasunis akong gikuot siya day tabagi ko ihap day kay di na ko familiar ba sa mga sensiyo so ang akong bayranan I think was 160 uno sa 60 ang uno sa 160 ang akong bayranan so doon ako 100 unya ang 60 ako na lang naman ko 20 ako na lang utang iphan og balig 40 nga sensiyo. Sus pagtanon ako sensiyo kuan man. Pura. Gis 30 ra. So kuwangan ko og gis ko. Ano na day. Kuha lang ko sa ka 100 ingon siya. Ako na lang na imong giser para sukli ate ka 50.
Ingon na bitaw nga kanang katapusan ba nimong sensiyo ba kinahanglan nimo nga tilukon aron ka makabayad sa imong obligasyon. Kanusa mo makahinumdum nga nahitabo na ninyo. Nahitabo na nako. Mao ni ang unod sa tugsugilanon karong hapon na atong kita itulag katapusan usa ka dako. Ayaw ko pangutana sa tuiga. Ako lang mahinumduman ang among boarding house sa una diha sa Lacandula, iskina Lacandula si Padilla. Igawas ni Mugikas Tabuan. Diha ang among boarding house. Ang tag-iya sa among boarding house mga Orais. Si Noy Jimmy o si Nang Inday Orais mga tag-iya atong boarding house. Unya suod kay nako sila kay taga Leyte man ni ang mga Orais. Unya later on pagtrabaho na kog DYRF katong nakapuyo sa kog Kamagayan. Diha sa ko sa ilang boarding house ni abot. Wa lang gyud tutuyo Niya mga Orais nakailanan ako o ang ilang mga anak na karon maoy ang uban ganit tiyali makapaminaw ining atong programa. So kahibaw sila nga diha ko nagpuyo. Kaniadto sa boarding house nila ng Inday unid ni Jimmy dako man to among kwarto. Upat ni man nagsuon dito. Si Boy, si Cecil, magtutudlo pa sila sa St. Nicholas Academy sa panahon ni Sister Betty katong among iyaan nga madre. Beatrice de Aquino to siya. Unya si murag si Bimbot. So kami upat diha nagpuyo. Di ako kahinumdum atong pagkahitabo nga murag ako na lang usa kay kun diha pa ako magsuon di ko magutman ato. Gutom na jud ko kaayo. Pero kwinta-kwinta na akong kwarta. Kasagaran god akong pamahaw anas tabuan. So akong pamahaw 5 ang rice unya ang cheese mateto ang tinuwa. So 15 ra akong gasto. Mo na akong pamahaw. Akong paniod duha nas kandingan. 5 gihapon ang rice, unya order lang ka og kanding. Doon na ba ito'y tako sa kanding at cheese? 15. So, mora. 20 ra. Akong gasto. Kung ako gamay kwarta, order ko sa ka-u sa kanding. Ang us kanding na ang mata, na ang dila, na ang mga skala. Di na mo mahorot. Kundo na kwarta. Nga akong panihapon usually, ato ko pasil. So, ato ko sa pasil, ang usa ka hiwa nga dako kayong isda 10 pesos unya palit ko og puso nga doon may puso sa una nga 2 or 1.50 tulo ka puso daog na so di na kaabot 20 akong gasto so apparently wa kaabot og 20 akong kwarta ato kay wa man ko mo ato pasil usually abot og 20 abot ato ko pasil kuno kay allowance kay scholar man ko sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated pati ali nahurot bitaw kana natay gastuhan sa eskwelahan unya kana bang linghod patag edad ipakaita ka mao budget sid so naabtan gid ko sa kong kaapiki adto kay dayong kubra sa allowance na mas mahutdan gyud mi ba kinahanglan ko mukaon eh ako banabana ato mga alas 6 tatos sa hapon so kinahanglan ko man hapon kay para di ko mangitngitan makauli na ko sa among boarding house diya sa Lacandula. Sus, ang kwarta di na maging kaabot. So, akong ideya, ngita na lang ko bikiri. Palit lang ko pan. O niya, busog na ko pan. So, igo-igo doon ako kong kwarta. Nakakita ko bakery at bang sa merkado sa Tabuan, sa Iluad. Kini ko mga bakery karon na sikat na kaiwa pa man sa una. So, katong bakery ha, daghan kay tao. Kunya ang ilang bakery, nabitay lamisa ba nga, pwede ka tumukaon sa imong pan nga paliton. Di ka kinahanglan nga mulingkod, barog lang. Pero na sila lamisa. Kunya maka-order kang soft drinks, maka-order ka og ice water, nga iparis nimo sa imong pan. Amot do na ba to'y kape? Wa pa mo mauso sa una ang mga kape. Nga usually ang kape arira sa sayo buntag. Pero kagabi iwa na kayo mo inom og kape. So ipalit ko og bahog-bahog. Kanang usually ang bahog-bahog ana nas buntag nimo kanon pero napag yung bahog-bahog ini kahapon kanang wa gyud mahalin ba. Ang bahog-bahog mao na ang mga pan sa previous day mao mahurot ilang sagulon og himo na nga lang bahog-bahog. Butangan lang nila og coloring aron nga unang usahay ang bahog-bahog tawgon og pan nga burikat kay puwa man ang coloring usually nga ilang ibutang. Pero usually katong bahog-bahog ila bitong baksan sip na sila mura og tawag ana sa baking kana bang
murag ibakos nimo sa pan para nga dili siya mabungkag ba kay bahog-bahog baya. So palit ko duha ka bahog-bahog. I don't know pila to. So 50 dito ko sa bahog-bahog piso. Nga ikos tindira og tubig. So gihatagan ko niya og baso og pitser sa tubig. Wa may lain dis lamisa, so ako ra nibutang ang baso og pitser. Nya kaon ako sa kong bahog-bahog. Pati na gitin akong gutuma. Nga kada ingkib na ko sa akong bahog-bahog, inom ko balik usa ka baso nga tubig. Oh, mura magnawa akong kagutom, iko epektibo nila. So, ingkib na sa akong bahog-bahog, imna na sa akong tubig. Basta kada ingkib na akong bahog-bahog, imna na akong tubig. So, pagkahurot sa akong duha ka bahog-bahog, busuga na hinon ako, ingko kini, salbar tas kagutom man ni makatuog ko karong gabi nga dili intawon ko gutom. So uban dito lakaw ra ko gi kastaguan, lakaw ra ko panong lakandula, sud nako sa boarding house. So nasulbad akong problema so 5. Kaya salamat Ginoo. Yatagan ko gigiyahan ko nimo unsa ang paggasto akong katapusan nga kwarta aron dili ko magutman karong gabi na. Hopefully ugma makakubra na ko sa akong allowance, makakubra na ko sa akong stipend. Doon na sad ko. Akong problema na sa di ka ugma, pamahaw naman sad. So akong gibinlan o iko ugma bahog lang gyapon. Antod nga makakubra na ko sa akong stipend. Kay kaniadto tuwa man to ATM. So ang kubra sa akong allowance nito kina moadto mi sa opisina sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. Nya diri pa to sa Gorones ang ilang opisina dias may Osmeña Boulevard. Diha may mukubra, maglinya in town may pagkubra sa among allowance niya. Kaya mukubra mi at certain time man dito of the day. So, wa pa akong klase or in between sa akong period sa San Jose, wato ko sa Gorones aron mukubra sa akong allowance sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated. Of course, daghan pa mga higayon na bation kag gutom, bation kag kalisod, bation kag kaapiki, tukadto, mao gyud toy, di gyud nako makalimtan. Murag ang katapusan yun nako na kwarta. Maway, akong giti-ti aron masalbar ko sa kagutom. Bahog ba? So sa sulod higayon, ang mga piki mo, makasalbar sa kagutom, bahog-bahog, imni lang og daghang tubig. Muna akong kasinatian sa akong katapusan o sa kadako. Kamo, nakasuway ba sa buwana? Ugon sa may inyong ibuhat. Yun sa inyong pagsalbar, inyong kaugalingon gikan sa kagutom. Kinamit ang inyong katapusan o sa kadako. Wala tayo uwaway, i-detalye lang palihog ang inyong mga kasinatian. Maybe dili katapusan o sa kadako, maybe inyong katapusan piso, katapusan 10 pesos, katapusan 20 pesos. Giun sa mayo paggasto. Aron nga masalbar mo gikan sa inyong obligasyon o maluwas mo gikan sa kagutom. Pero ingon ana ang kinabuhi. Usay di ta kahibaw sa atong buhaton. Ug niya naghigayon na ang tentasyon sa paghimog dautan. Musantop yun na sa imong ubang asus nanuwa mo kay kwarta. Nanong ubang mga tawa may problema sa kwarta. Panghilabot na lang tiyali ko. Manguot na lang tiyali ko. Mga itong mga krimen sa una, manguot. Or na ko'y boarding house na ay mga border na magyaya lang. Nanghilabot ko mga butang nga dili ako. Ingon ana bitaw, ingon ana ang mga pero daghang salamat sa mga pagtulunan nga gibilin sa among mga ginikanan. Wa jud ko mo dailos anang maong tentasyon. Wa jud ko mo bitaw nang nakahuna-huna jud ko niadto sa wa pa ko maskalar sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated mo BBRC mo jud ko padungsib. Kay naa mo jud bitaw ng mga huna-huna bitaw nga apiki man. Naamon ko yung mga amigong maldito sad kuyog na lang ko. Naaman ko yung mga kauban nga makagiyan ako ining kinabuhi nga paspas kay kwarta. So ayan lang sana nako. Maayo na lang. Wa jud ko matintal ana, wa jud ko madailos anang maong tentasyon. So, nakakita jud ko og lehitimo nga paagi. Na wa ko'y napasakitan, wa ko manghilabot og mga butang nga dili ako. Maka-uuaw among kasinatian. Dili to nako isulti kada adlaw, dili to nako isulti ni bisan kinsa. Ato-ato ra na. Palug ayo ipanabi sa uban. Nga akong katapusan usa kadako, nakasalbar nako
gikan sa kagutom, pinagi sa bahog-bahog ug daghang tubig. Nagkasalamat sa inyong pagpaminaw sa among sugilanon karong hapon atong gitaytulan og katapusang usak kadako. Uban ni Dr. Iris, uban ni CB, diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsalig, padayon nga pagpaminaw sa atong panahon, dayong kilom-kilom. Kasalamat CB Girl, kahumot ni CB Girl.